Usa ka kawani sa Business Processing Licensing Division sa Mandaue City Hall gikatakdang ikiha sa City Legal Office. Kini human masari nga nag-issue siya og peke nga business permit. Gani, giingong nag-awol sa trabaho ang maong job order personnel apan bisan pa niini pasakaan gihapon siya og kaso. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Attorney James Saison nga aduna sila nasakpan nga nag-issue og business permit sa usa ka establishment nga nahimutang sa barangay Subang Dako. Sa ilang investigasyon, giingong nag-issue ang job order personnel nga nadestino sa Business Processing and Licensing Division og permit nga ang maong kawani ra ang nagpirma inay ang hepe sa maong buhatan. Nasakpan na lang nila human gipatawag ang establishment kay way napakitang environmental compliance certificate ug sanitary permit ug sa ilang pakisusi, fake kini. Whether the head of the licensing is there or not, there's only one authorized signature, and that's the head of the licensing office. Now, ang gibuhat sa head sa licensing, niadto siya sa ato ang MISO, no, head sa atong IT. The permit nga gi-falsify was created on that day at 9:55 a.m. July 2, 2018. 9:55 a.m. It would reflect on the permit that it was created at 9:55 a.m. At 9:57, by the same username and password, gidelete ang entry, gidelete ang business permit. So if you look at the permit, if you search for the business permit in our records, it's non-existent. Nagduda ang City Legal nga adunay mga anomalya gumikan kay niadtong miaging semana 7 ka mga establishments ang gipasiradaan sa dakbayan. Apan adunay gipakitang mga business permit, ang papel original apan way pirma sa hepe sa licensing division nga may otorisado nga mopirma. Apan ang serial number duplicate sa laing establishmento. Atong gi-check ang paper, the paper turned out to be genuine. So unsa man atong conclusion ana? Someone is working from the inside. Onya, when we check the control number nga assigned to that business establishment or sa business permit, it's either it's assigned to a different establishment, murag na duplication, or non-existent on our records. If we can prove that they are in collusion with the ato ang personnel, we will have no choice but to revoke their business permit. Gipaubos na sa investigasyon ang job order personnel nga nagtrabaho sa City Hall sukad pa sa tuig 2007. Samtang giingong nag-awol na sa trabaho ang kawani sukad kagahapon. Apan bisan pa man niini gikatakdang pasakan og kasong falsification of public documents ang job order personnel sunod semana. We want to send also a message to our employees that here in Mandaue City, we will not tolerate any form of falsification or any form of graft and corruption. Chona Carion, Balitang Bisdak.